Ayaw gayod isalikway ang mga tambag sa Dios sa atong kinabuhi. Pinaagi diha sa iyang pulong. Tungod kay kung imo ka nang isalikway igsuon, maalaot ka gayod. Aduna gayoy mga dili maayo nga mahitabo diha sa imong kinabuhi. Apan kung dili nimo kini isalikway, kung imo kining ikinabuhi, aduna gayud kay maayo nga ma-receive sa imong kinabuhi. Duna kay reward nga madawat sa imong kinabuhi. Maangkon nimo ang kalinaw ug maangkon nimo ang safety diha sa imong kinabuhi. Apan kung imo ka nang ibaliwala, mapahamak ka igsuon. Panultihon 13, versikulo 13. Kung isalikway mo ang mayong tambag, mahitumpawak ka sa kasamok. Apan sunda kini ug malikay ka sa kadaot. Igsuon, kung gusto ka nga dunay kalinaw sa imong kinabuhi, paminawa ang tambag sa Dios, pinaagi diha sa imong pulong. Kung mogamit ang Dios og tao aron pagtambag kanimo, paminawa ang mga pulong sa Dios. Tungod kay mao kanay magtudlo kanimo sa maayong dalan nga imo gayong agian. Ayaw isalikway ang mga pulong sa Dios igsuon aron imong maangkon ang kalinaw diha sa imong kinabuhi. Imong maangkon ang tinuod nga kalinaw ug imong ma-experience ang gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Apan kung imo ka nang ibaliwala igsuon, mahitumpawa ka gayod sa kasamok, sa kadaot diha sa imong kinabuhi. Dunay mga dili maayo nga mahitabo diha sa imong kinabuhi tungod kay imo man gisunod kung unsa ang imong kabubuton lamang. Apan kung sundo nimo ang kabubuton sa Dios, duna gayud kay kalinaw. Duna gayud kay maayong reward nga ma-receive diha sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.